Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Disyembre tuig 2022. Karon ang ikatulo nga Domingo sa Adviento. Gitawag usab kini nga Gaudete Sunday. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 11, versikulo 2 ngadto sa 11. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan may tungod sa gihimo ni Kristo. Gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an ngadto kang Jesus ug nangutana sila kaniya. Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Si Jesus mitubag, pamauli kamo og suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita, ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon nangaayo, ang mga bungol na kadungog, ang mga binatay na nga banhaw ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako, samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan. Si Jesus mingon sa mga tao mahitungod kang Juan, sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay gipaabot ninyong makita? Sagbot ba di ay nga gipilay-pilay sa hangin? Dili. Unsa bagayod ang inyong giadto aron tan-awon? Pao ba nga nindot kayog pamiste? Dili usab, kay ang mga tao nga nagbistig sama niini ato aman magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa gyud ang gipaabot ninyong makita? Propeta ba? Oo, propeta. Apan ang nakita ninyo labaw pa sa usa ka propeta. Si Juan mao ang giingon sa kasulatan, ania ang akong sinugo, nag-ingon ng Dios. Ipadala ko siya una kanimo aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Inumdumi kini, wala pa'y tao nga milabaw kang Juan nga magbubunyag. Apan besan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini og hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan
ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.